Buhat Kapitulo 1, versikulo 15. Ano siya ipahayag? Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo. Mitindog si Pedro ug mingon, mga igsuon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinagi kang David mitagna may tungod kang Judas na mitultol sa mga tao nga midakop kang Hesus. Asa 120 ka magtotoo. Kung husto ang history, naagyod, klaro ug dayag kayo. Nguna nga kinahanglan aton dawaton ang history aron matudlo kini nga mao ang tinuod. Muna nga mugamit ang history aron nga masayra na to nga di ta mahimog tumo-tumo lang. American International Encyclopedia Volume 5 Volume 3 Volume 3 American International Encyclopedia Volume 3 Catholic Church, the Universal Church, the whole body of true believer in Christ, but the term is often used as equivalent to the Roman or Western Church. Klaro og dayag nga ang Catholic Church, Universal Church, o mingon sa wa Biblia unsa may universal. Tibok kalibutan, nabas Biblia San Mateo 28:19. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan sa Biblia. Ug bunyagi sila sa ngaran samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila sa akong gitudlo kaniyo. Hinumdumi kini. Ako maguban kaniyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nga diay ang iyang simbahan ubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao nga bisag unsa pag-atake sa atong kaigsuonang di Katoliko, ang simbahang Katoliko, apan nagpadayon jud ni baro kay nganuman tungod sa saad ug panumpa ni Kristo. Ngayon siya, ako maguban kaniyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Musa dili may tabo nga malumpag jud mo na hitabo nga pitidhan na karon buot guba simbang Katoliko gitabang atake sa mga lalaing tinuan. Pero nakabungkag ba? Wa gyud kabungkag. Nganuman sa pagtuo ni Kristo ni sultin siya daan niingon ginan siya sa Pedro. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog ining ngariana o gitagaan pa sa Yahweh sa gagarian sa langit. Ang idili sa yuta, idili sa langit, itugot sa yuta, itugot sa langit, ug usam ning Yahweh. Nag-secret ko tini ugahon ato nga basa sa Isaias 22:21-22. Busa klaro dayag. Klaro nga ang Iglesia Katolika maong matuod nga gitukod ni Kristo. Daghang salamat sa inyong patinigog sinaot na inyong nasabtan ang mga pulong sa Dios o inyong matimang-timbang na akong giingon ninyo. Kaya dili akong pulong kundi ang gisubay ko maong pulong sa Dios ug ang kasulatan. O ginumdimin di ay nga ang Iglesia Katolika dili kay Biblia lang ang tuwan, kundi Biblia o mga tradisyon o mga kasaysayan o mga referensya nga ito magamit aron pagtudlo kung hain yun ang tinuod. Kaya kung Biblia na ang tuwan, kaya di may sulat sa Biblia, karon anong tanawon ragot, posisyon ragot na ito. Na may giingon sa Isaias 43, Jis, mga saksi. Unya, tukod magsaksi, tinuod po din ang saksi. Unya, niya paniingon, nga nagbunyag ni Kristo sa Mateo 3:16, San Juan Bautista, Baptist, sa tuwa, tinuod po Baptist Church. Niya mingo po nga, ang nga sa kabasa po ng Biblia, nga nagisgot na, ang ngalan sa Ginoo, Yahweh. Ano ito, tukod po ng Yahweh. Na pwede naghanan si man kabasa po ng 70 Adventist na ang ikapitong adlaw paway 70 Adventist ini tuko po karon po ta nining tanan hayman ang tinuod, di ba pangangkon lang mo nang bantay tigsuon. O daghang salamat tusbon ko, daghang salamat sa inyong pagpatilingog pagtan-aw ni mga video inawton ta na magpadayon
dayon kini. Unya datom sa matag usa sa inyong isipan nga inyong abrihan ang inyong mga isipan ug pasudlon ang mga pulong sa Dios. Salamat.